guys, mapay mo pag humano pa ni Udto guys. Mo ato man natamig merkado, kalit magbenek. Stila nang benek-benek man nakalibutan dari uy. Pista na dari yung Mas Alicia guys, 25 ja 26. So ugma anniversary na Mas Gabriel. Pagka 26, birthday pa ni Kinkin. Oh, nagsunod guys no. Mamilo sa ko dari guys kay nagkuwat lagi mig tuak ag uwan. Nagtuak na ni mo sa mas merkado kay nami paliton. Mamilo ko dari sandaan guys kay puro ring ang pilunon. Naghang pilunon guys. Gamay-gamay naghang labunon. Ang mga puti na ramay na bilin. Mga dikulor ng hurot na. Panamon na talabhanon guys. Kaya grabe yung mga haglabhanon. Kanipil-una na laman ni. Nilo ko ba rin. Nainatog di ah. Kuya Gail. Uwan. Bawal mo gawas. Kaya grabe yung banag sa uwan. Gawas sa pag-isang allergy guys. Tanawa. Gawas sa pag-allergy Kuya Gail. Na guys, isang allergy na ang anak ko sa isang naong. Ang gawas na pud. Andar na pag isang allergy guys. So nakatuog guys. Nunga na lagi pag isang allergy dahil isang naong, dahil isang dinin, isang bukton. Nawa na utbag ng bukton. Yeah, isang bukton laro naghana ginuko. Ano guys, ha? Naghana ka dun isang bukton ah. Lirang-lirang makitaan ba? Ha? Isang bukton laro naghana na ano pantal-pantal. Ginuko ng bataan ni, hanila pinakaon dani. Ganyan niya guys, basta na makaon nga bawal. Basta makakaon niya bawal niya. Basta makakaon niya supak niya guys. Wala naman nunga ng allergy dari isang naong, dari isang dini, isang bukton, nunga. Diyan nakabasa pag kung nga na guys nga bawal po na siya o ganasting init. Bawal po siya ting tugnaw. Kaya manggawas po siya. Ano buing na. Kinahanglan saktura nga weather, saktura nga klima ba. Di sa init, di kasi sa bugnaw kay ug init. Manunga pud siya. Kung tugnaw pud mo tunga pud. Kigwa man na. Kung nainom na siya guys o cetirizine. Huging taon. Kabur ba dali ang kuan tugnaw pud siya. Bawa ko sa July nga daghan man kuaning July guys. Daghan og mga basta July lagi guys kuan. Nutrition month. Unsa guys inig tuak mga tumig merkado kay nako paliton. Bantanin jo kay hamo itur datos merkado kay nay daghang nang display mga kuan tinda. Ang makakita mo. Kay hapit na magpista dali sa Alicia magpista na. Pista na darling guys. Manglegot na taghubog. Daris para sada. Ang paisan ni mga para hubog. Araw ipok ni Kim guys eh. Grabing daghanag ang marsiko sa baring bajihan nagsuot-suot. Bining bajiha pastila ning bajihan ni rarab ning gilaka eh. Nang libaw tong balhibon dala na guys araw nang kuan. Libaw tong balhibon sa marsiko. Ilan? Kita-kits ratas merkado unsa guys. Suroy mo na dato ka rizot. Danami guys sa merkado. So naghanan na kumbitay guys. Okay, pista naman. Iwa naman dari pa utang. Urot na buti. Uy, naghanag balunday. Tawagan ang Kim. Guys, naghanag balon ang baligja. Noodles Kim. Wow. Luujag bata naku hangad-hangad din tao gamay ba. Naghana ka adso pangandoy Iliya. Masayang man mo. Gamit na. Wala saksanan be. Guys, naghana na ninda dari guys dia Alicia, Yuki, kay okay. Hello. Kay tag pila na 30. Tulo 100. Ato may guys ato to. Guys, day tag 20-20. 20-20 guys, tag 20 ag buok. 20-20 ag ilang display.
Hala. Hala, day 20. Hala pa, day bula, 20 di ha. Bula pa kandoy na kim-kim. Bula, na bula, tag 20. Ya. Di ha. Kanay mo, Kem? Ha? Hala, grabe daghan na ka so, 20-20. Bula. Midyas. Uy, dapod. Mga baso, tag 20. Cotton buds, tag 20. Uy, dapod. White glue, 20. Guys. Pangkaut sa likod. Pangkaut sa likod, guys. Tag 20. Wala, natagak na. May lang ballpen to, na may daghang ballpen sila, kuya. Dapod, 20. Tanod. Grabe, may 20-20 ratanan, guys. 20-20. Dapod pa, di ah. 20 ra de ah. Tay saksak sa kanot. 20 ra. 20 ra lagi ni. 20 tapi siga 20. 20. Guys, 20 sa tanan guys. Tasa 20 pun na. Tapi lang guys, tag 20 siguro pun na kay nakatatak dari 20 man tanan. Lahat ng klase 20. Diki na guys. Tanan klase kuno 20. Di ay kuan midyas nila na ay tingnan na dapat pangkuan sa ref. Yeah. Kana imo cutex. Cutex na mas kim-kim. Sure ko patag 20 na mga plat. Na guys, aron daghan na kasung plato guys, diya tag 20 ag buok. Tanang klase 20. Basta kay tanang klase 20. Ay mga hangir 20. Karit 20. Dapay luwag 20. No? Stilan. Hala, karit pila man ni. Sama ni. Tag 20 buok. Wala nice lagi ni. Social. Wow, ang patada ni mo. Hala, ka-view. Ara kay nice pa. Da, 20 pesos. Na guys, tag 20 guys diya. Hala, ka-view 20 pesos ra sa guys diya. Good guys, tag 20 pag ilang pixel diya. Hala, tanang klase 20. Kapud. Naghan naman na ini. Kapud, mga baso. Grabe. Tanang klase guys, 20. Ya. Kada ito nakita, 20. Kani pud pa, butangan na ni ko ano, kaldero. Kaya guys, baro na makabuling. Kunot. Dali na magaba. Okay. Gab, mag-prito. Hoy! Kapud. Hilo ay CR. Isa na, pang kuha lagi. So guys, grabe naghan nakadukay-ukay. Jara, ng mga hamanguling. Buyag, ano naghan naman. Di mo ba takap hala oy may aman ni hala bising nanay tagi sa mo bunawan ta na ni ganun man tanaw ipak ikuan di ganun guys tanaw guys luwag ya guys palit may ingari guys kay wa may pangingari ug natay prituhon nga mga kuan kare mo palit mi dari guys diya kare kuya o man ang platuhan mo makan anak prinsesa. But guys, 20-20. Pat ka buok. Hindi guys, kutsara, 20 po rin. Pat ka buok, tag 5 buok. Tapay plato dia. Hagingki man eh. Dada po, hala. Kuya, uy, hal. Dali raman ni mabuak. Na? Kadina ko, kadina. Ako katong ni... Ay, takaw. Palit ko dari guys. Kaya pang kuskus sa mga kaldero. Real, abang 20 pesos rari. Kaya da. Bula ka kim-kim guys ta. Si! Dahil guniti Elia. Yehe! Nanay bol si Kim-Kim. Yan na guys, tag 20 ra ilang baso to ah. 20 ra tanan. Grabe, 20 tanan. Yeah, palit na mo. Day sulay, day gunting, day batit. Mga isagang napili, 20-20. Larang ka-cute, nga tasa dia, 20 po na siya guys, dapat 20. Mga plato, tag 20. Ang ka-nice na ba ito lang baso dia. Dudag to, tag 20. Saging sa inyo, kapila kilo. Narag pipino, na-display na. Kuha mo itundan, day? Kuha itundan? Uy, Kim, tuwa na may, kuhaan Kim, kuhaan Kim to ah. Gaun. Kana. Pila kilo? 50 ko no. Kader. 50. Naghanap kazog ukay-ukay.
Grabe na sana katuto kay ukay. Ang nangukay eh. Ako dito, ayan na ka ng bra. Pwede kang bra ba to? Ka ng bra guys to. Bagel. Sana day, bubbles? Wow, may bubbles si Kim Kim. Palit na sila ball. Guys, mercado. Home na mi guys. Nanay daghang pabitay-bitay. Oh, pista na jud. Na guys. Pan sa mga tab. Ha? Pan. Oh, palit sa migpan. Ito ang imong bulbe. Ito imong bul. Ito na miss bye. Diara ka mo mga pinal na 20-20. Kari dia, ang takob na to. O di, kani mo atong pangharbisay na pada tos tong mga garden, palit ko dari dia. Langgana o kiri. Lagi ila man ang ikuan. Yan na guys. 20-20. 20 nga kari, 20 pag kiri. Hey, 20-20. Kunin na guys. Ni palit pa ko dari dia. Kay ug magprito mig itlog ug hot cake na ni pang-ingon. Oh, dia guys. Sa nipalit pa ko gingaray pang kuskus sa tang kaldero 1 2 3 4 5 6 unong kabuok 20 guys chaptabol nipalit pa ko pangulit sa tang danggan kari da cotton buds dera 20 chaptabol nipalit pa ko baby wipes there guys kay umayas mi daris bay nami magamit nipalit pa ko battery guys diya hala 20 raman sa upat sud madula man di ni mga gusto ugali patanay tanaw sa mga kuan niya dira po das kuan ni Asing lainan mo kon gal. ayan ang sama na Lirang. Hang gamot. Ayun tug citrusing ka. Synergy. Pero di ako na bulan ni Kim Kim guys, balik 20 raman ni. Ang ipalitan kay nagsimag panudlo ore. Yan na kay bulihe. Dapat ang bubbles balik jis. Palit ni palit tas pader og tundan Para sa lava birds. para sa isang lover birds og dapoy mangga og kilo. Palit pud may pan. Big pie. Mara to guys, ang napalit. Grabe ning dagan nag kuya guys, diyan na ning dagan nag isang truck dia. Sige dagan niya, dagan. Atras. Grabe, guys, mazo ni ka nakapalit mig battery tag 20 hun. So upat sud. So yan, nanubra isang kuan. Sana all, nagkakayakin kina pa yung mga kuan guys, tauran. Kuya. Dagan nagkang kuya. Hawa day. Remote ng kuya. Yay! Sana all. Sansud na. Grabe ka. Larga na ilang truck guys. Uy, masuk. Kuya. Sige lang. Hala. Isa ray magpada. Nansa naman na. Ray haraman mo. Grabe lingawan na ilang truck. Remote control ng ilang truck. Tatupad. Nagka-kim-kim. Ay, paburot. Nagka-kim-kim, guys. Sige, na. Nalingawang kuya sa truck. Uy. Wow. Thank you, Ma'am Marlene. Ito na. Nalingawang kin-kin. Sunod-sunod sa truck. Sunod mo truck. Pabalikan mo truck.